Abi ka sa lang am gunggong. Kasano ni Papa, ibaga nang ipasyar na di Ocean Park. Okay, di naragsak ka ko ma. Saan man nga Ocean Park tinapanam me? Kapalan nga orod. Nagpakuyog lagayam di palengke, di paggatangan ti ikang, di matag di pulutan na. So nga di mawatak mo ti pulutan kun Anak ka ng po. Hoy, apay nagadumet daytan. Pinalubusan ka nga uminom ti arak angam umanay ko matamaysan. Madingarod na may mesa lagatangag mama. Apay, Katunggal gumatak ni may mesa ka, sakit-sikit ko, agasim ta may mesa, tabit-bit ko kastan eh. Iso nga masapol duatap ng agbalance eh. Kasla mo laan agbagkat ka ti sa ngatin bada na, no may mesa ka, madi. Iso nga masapol nga dua, mama. Anak ka ng gunggong ka nga talaga. Pungkana, ay ayatin ka unay-unay. Amin aramidek, uray sokdalit, tibulan para king ka. Kaya tanong nga sukdalan tabulan, dadugong mo to pa, hindi mo masukdal. Ay, kay jakmat amo nga, dati gan, dugong ko ti kayat mo pungkana, agunay katalay ko, tigkuging ka. Yak, Hey! Dalawa yan, gunggong ka talaga. Ay, mama, Ah, agsasaugay mga numat maturog ni Papa. apay. Kaya nasintir ko ti parbangon. Ang tagtaga-inip siguro nga, days una di karayan. Apay ko ma. Kat nangag ko ako nana, bumatok akong bakit. Ay, mama, adam mo damagag. Ana? Konektado ka di katreyo kini Papa yan ti silaw. Kasano ko ma? Kano nang ko ti parbangon nga anit-it nagpiksa. It. Kung kunana, yung masikuranak na pag pinasgit ti silaw ko, nagsabdang. Ang imidi, hindi pagman silaw ang gut. Anit-it man nga anit-itan. It. Kunana. Ay, mama, kung anak man ti assignment ko. Ano deta? Mangtid kami kanot klase ti pubya, mama. Dati banag na kabutbuting unay ti tao. Anya ngamin awag di pubya mo, mama. Nadayamot po biyak. Anda, mama. Ana? Kada di, kabutbuting mo nga masapawan na katsabali nga tao. Ada kon mama, ngem rumuwarak matlaang. Papanam? Inagpasyarin ni Pungka na, mama. Kita pa yung dati jinyig mo. Kitap na dapat paturid ko, mama. Gunggong ka nga talaga? Gunggong. anak ka ng po. Sang-sangkot mo lang. Ada kon mama. Ay, when mama malagip ko. Ana? Di ba junior ni Papa? One. Tapos ni Daddy Old Kid Senior. Oo. Asinor ti junior ni Papa. Adakad mo junior na. So pwede ko ang adanang nagkuti parbangon nga kunana. Ustunan ta maminpat bakit nabanong ni junior kong kunana. Anak ka ng po. Apay kas na lang am gunggong. Kinatkatawanak dagiti classmate ko, mama. Gaputa inong tanak ni Miss Trami ti Mat. Apay na basol mo. Kamu man kin Miss Trami. Pinagsulbar na ti problema, di sinulbar ko inong tanak pay. Kas na nga sinulbar. Kanang isurat-isunat ti problem di blackboard, iniyaban nak. Kit in-erase ko, o di problem solved. Anak ka ng po. Ay mama, dabagak napartakak ka nung agsungbat iti Mat. Wala pa sung batang ka mga rod. Sige mama, 5 plus 4. 11. Malimat! Una ang napartak mama.